Si Maria usahay dalirang sa puton, si Dolly pot perting dali ang luran. Usahay matukaran sa bakukang ang utok, mag-away sa chat, magbinati tubag nga makapungot. Apan inig human sa bagyo o kaguol, ang gugmara gihapon, ang mopatigbabaw walay mabasol. Kay bisan unsa pa ka komplikado ang dagan, kamo gihapon ang mag-uban sa katapusan. Pilion ang magpabiling, dili gyud mo biya. Lingkod nga relasyon, puno sa katawa. Maria ug Dolly, kasing-kasing nagkahiusa. Layo man karon og screen ra ang gikuptan, matag gabi sa Ginoo kanunay nag-ampo. Nga unta magdali na ang dagan sa adlaw, aron sa personal magkita ug maginakosay na intawon. Wala na screen